Hoy! Oh, nga naman! Nagkalisod mo kayo tadiri. Pakuraptan mo tani mo. Mating! Kisa yung nagsugod mo sakka na! Ako dapat mangutana. Isa may nagsugo niyo mong magpakurat ka. Mating ako na hinoong nahimong daotan na eh. Imbes ako'y tag-iya. Action pagbunod siyang sundang gibang. Hilasan! Oh, gibang bitaw ni sundanga pero basa ni mong ilong, magibang po ni mong ilong. Ay sos! Karang kag-yaw-yaw. May makatigbas ka na ako nga. Namukos babaw. Yun sa man, muna ako kadha o magtunga at snangka. Ay na! Nagkayaw-yaw ka diha. O niya magtunga na dahil tas nagka. Naarama dahil na. So, ilom na lang diha. Oh hala, kuha na kay murag humot kayo na. Nagkato pagi ko niya. Nga na ko diri. Ato ba, babaw? Nga na lang, lubaga. Lakaw, lubagan mo ilong. Asam na yung butang, Noy? Ay sus, mangutan na pag-asa, ibutan na sa mga ilong. Total, dako bita na kayo. Nagtinarong kong to, pangutan na, tinarong nga kong to, bago kay bugat kayo na. Oh hala, itagak nila na. Hala, Noy, di na ko kanaog, Noy. Palihog og tabang, Noy. Na, mauna ni Ron, kinsa man ang sanga ni Katkat makanananghid ako. Mag-ayo man si Rugdog hito. Awa ko nananghid, Noy. Gidoong mo magos mo ng silingan na to, diri nga. Tihi ko ka. Kung gusto ka na ikuha ko sa inyong mga butang, di na lang ko naman nanghid. Kay tusi mo katihik. Say tihik. Mag-ayo man si Rugdog hito. Ayaw. Ayaw mo ha. Mga kade. Dugar, mag-ayo. Mag-uwa mo kay Rugdog yan. Few inches later. Tigil, lako nga to kay nakawatan. Dili. Dugay kag naog ha. Oy. Dugayan magay ka manaog god ingon ko pagdalig na okay magtunga ta to. Nausab mo noon. Munaog ka. Pagoko ta kani iro. Pagdali dag na okay daghan kay lamok. Dali ba? Noy, sometimes you need to consider it the considerable consideration to be considered. Don't English make as I'm not Englishable Englishation. Thank you. Kura. Thank you. Kura ba? May istoryahan ba rin ang iro? Ilang dah na rin. Jama na ang baba ni mo na. Hala, para. Thank you, sir. Ikot na dia. Kaya ko to rin Pikason kung hinog ba ni? Yay. Yay, kaya kong buto. Yay, migay. A few inches later. Uy. Ate kang bata aka. Hila man lagi eh. Ha? Okay. Asi mo kagaral, patakal aka kuha, yung kahinog. So. Saan naman naron? Ay, Noy, nasa Kuya Riho na ka nang arar ka mo. Mubalik ka. Dali, dili ka. No. So guys, shout out ni Jimar Mihasko nga pirmi gaatang sa among video og shout out ni Marvin Inson nga silingan na diha nga pirmi walas balay si Lakaw. Og shout out ni Hasmin og ni Gian nga nag-idolize ni Richard. Yay. Shout out pod ni Otsi og shout out pod sa Otsia family sa Marigondon from Julius De La Torre. Shout out po ni Clifford Domingo, anak ni Auntie Margie Carl M. Elta. Carl M. Elta. Shout out po ni Inday Judeline nga Badlungon, Tarong Eskwela Day. Sumbo na sa papa. Shout out po ni sa tanang taga Butuan City. Ilabi na nilang mama og ni Ate Juan nya. Please like and follow pod sa page sa akong manghod. Makita nyo sa boss direct. Kobe TV nya. And lastly, shout out sa tanang OFWs. OFWs. Kasi ni kani. OFWs natong die hard farm kaayo sa malditong bata kay lingaw daw sila kaayo. Ala, oy.
Your ba? So Marto guys, thank you so much sa pagtanaw og kung gusto mo ma-shoutout, subscribe lang nya. Click the ring bell button. Nya Tipingan mo ko na niyang bugasuna ka oy. sa dili ka comment sa YouTube, ato lang mo comment sa Facebook kay until now naka-disable gyapon ang mong comment section sa YouTube kay tungod sa kadaghan ka ng mga inappropriate comments mo gusto tutan sa YouTube tungod na ninyo. So Marto guys, thank you sa pagtanaw and thank you sa pag-support. Salamat, daghang salamat 100k subscribers na ta. Woo! Power!